gikan sa kahilagman sa akong kasing-kasing. Gisuportahan nako ang pagtukod sa RAIDS Coalition. Usa ka panagiusa sa lain-laing kusog nga andam mobarog alang sa kamatuoran, pagpanubag o kaayuhan sa katawhang Pilipino. Niining panahon na, dili na igo ang tagsa-tagsa nga pag-away. Kinahanglan nato ang usa ka tingog, usa ka direksyon o ligong baruganan batok sa korupsyon, pag-abuso o mga lakal na nagtumong sa pagpahilom sa oposisyon. Ipahayag usab nato ang akong tibuok suporta sa pagpanguna ni Sebastian Duterte isip leader ni ining koalisyon. Nailham nato si Mayor Baste nga usa ka isog na ay baruganan andam makik-away o iaway gyud niya ang hustisya alang sa katawhan. Og labaw sa tanan, nagpadayon ko sa pagsuporta kang VP Sara Duterte, Inday Sara, nga nagpadayon sa pagserbisyo sa atong nasod bisan pa sa mga hagit o pagsulay na iyang giatubang. Dili kami musugot na gamiton ang politika sa pagpahilom sa mga leader na tinuod na nagserbisyo sa katawhan. Kining awaya, dili lang alang sa pipila. Kini alang sa tanang Pilipino na nanandoy o tarong na kagamhanan, makatarunganong sistema o mas maayong kaugmaon. Panahon na aron magkahiusa. Panahon na aron mubarog. Daghang salamat, mabuhi ang katawhang Pilipino.